Makasubog, makalilisan na trahedya ang ipukaw sa dakban sa Naga kag namuntag ng mga kapuso. Kitungod sa lapad nga landslide gitabo sa bukirang mga barangay sa maong dakbayan. 8 na ang nakalas apan gikahadlokan nga madugangan pa samtang nagpadayon ang search and rescue operations. 5 ka mga bukirang barangay sa dakbayan sa Naga ang apektado sa halapad nga pagdahili sa yuta. Si Luan Mirundina sa report. Alas 6 ganihang buntag, nadungog sa mga residente sa sitio Sindulan sa Barangay Tinaan ang kusog nga paka ug dayong pagdahunog sa bukid. Ang aktwal nga hitabo sa pagkahulpa sa dakong bahin sa bukid sa sitio Tagaytay nakuhaan sa CCTV sa BJMP Naga. Gikan dinhi sa atong gibarugan niining may taytayan nga naguba na atong maaninaw kung unsa kalapad ang bahin sa bukid nga nahunlak. Mga rescue group sa Naga ug sa ubang mga silingang lungsod ug dakbayan nag-abot-abot aron sa pagsalbar sa mga mulupyo sa sitio Sindulan nga natabunan. Daling gidala sa tambalanan ang mga samaran apan aduna gayoy uban nga patay nang nakubkuban. Ang 49 anyos nga si Paz Kapoy igo na lang sa paghilak dihang nakita niyang natabunan sa nahulpa nga bundo sa Anapog ang iyang panimay. Tulo sa iyang mga anak ang nangatug pa sulod sa ilang balay ni adtong higayuna. Pag lingin ako mo na may ako nalingian nga gitamukan na amo sa yuta. Gitamukan na. So ako nahimo sige na lang kung ambak-ambak og minatay. Pero ganina ako gigisuwayan og panguan amo mga silingan nga tabangi ko diri atong kauton. Dili jud matabang og kaut kay mahadlok man sad sila mo kaut kay ning dahunog magbalik ang yuta. Samtang kining mga 4th year college student dali usab nga nagpakisusi sa dapit. Human gikatahong nakachat pa kanila ang tulo sa ilang mga classmates nga managsuon nga giingong na trap sulod sa CR. Student council president man na ang naadira nga ni chat nga dili na siya kaginhawa. Pila ka sila kabuok diha ang Upat. Ha? Upat. Upat sila kabuok. O niya wala pay labot sa iyang mga iyaan og kuan mga apuhan ba. Samtang usa ka trabahante sa usa ka shellcraft patay na usab nga nakubkuban sa mga rescuers ug sa mga kauban niini. Kog ni uli ini kay gitawag sa akong anak nga pauli mi nagatuo sa kong ni uli kay pag-adto na ko sa ilaw wa man muli matundagan ko diri. Nasa nakita nga dugo diya ganina. So nagtuo mi nga baka kay unsa na baka pud kuno nga nakuandri so pag kuan mo gi kay ni siya tawag gyud. Matod ni Kapitan Teodoro Cantal Jr., gibana-banang mukapin pa sa 3 ka ektarya ang apektadong dapit. Apektado ang Barangay Tinaan, Naalad, Pangdan, Mainit ug Kabungahan. Ang Barangay Hall sa Tinaan ang gihimong command center diin ang mga mulupyo sa barangay gikatahong 10 daghang apektado. Sa 10 awahing ihap, moabot na sa 8 ang namatay, 5 ang samaran ug gida sa tambalanan ug aduna pay 67 nga padayong gipangita.